Hi ka mga nice people, good morning. Mga tuta sa merkado karong buntaga kay magmarket na pud ko. So karon ka mga nice people na ibalita nga barato ra kuno ang isda sa market kay nagbaha kuno ang isda nga burot nga kanang isda nga puwa o ikog. So ganahan man ko inga na ka mga nice people. Ato tan-awon ka mga nice people kung tinuod ba nga tag 20 na lang kilo ang isda nga burot ug ang ituman matud pa sa balita kay mga 3 days naman kuha ka merkado ka mga nice people. Porta mo anto og merkado magkilay sad pud tano padili na to kalimtan ang atong kilay nga daginuton. Okay ka mga nice people atong tan-awon kung unsa ka tinuod nga tag 20 kilo na lang ang burot nga isda sa merkado. Na-excited ko sa tag 20 kilo na lang ang burot kay makaganansya jud ko ingaanay sa budget nga gihatag sa Humbana. Dili man ka ng budget nga gihatag sa Humbana tag 240 ang kilo. Nya tag 20 ra. Dako ko ganansya nga basig makapalit na ko anig lipstick kung dako ko ganansya sa isdang burot nga tag 240 ra ba ang gibudget sa Humbana nga kilo. Makapalit na ko nga ng lipstick. Oh, wa na ra ba ko lipstick oh. Kulkog na lang ninaho. Diya tag 20 ra. Excited na ko nga mo palit og isda nga tag 20 kilo kay aron makapalita og lipstick ang ahong lipstick na kulkugono na ni. Char makaganansya jud ko ani. Excited. Okay, ngadto na ta ka mga nice people. Huwata ko ninyo sa merkado. Tagpinang kilo. O tinuod jud ay barato ng isda mga ka nice people. Sa duwa. Yan ba? Hoy Ginoo ko, tunghara oy. Sa ako, 80 kilo. Ana. Na makapalit jud ko inganig tagsa-tagsa ka kilo sa adi ko ganan gagmatoy man na kayo. Unja na kay mga turakos burot dako. Pila man ring ari madam? 80 kilo. Ingon tag 20 rang kilo. Ingon sila tag 20 kilo. Oo. Ako ni suki jud sa isda. Pakapinan ko pa 20 ang usa ka kilo ahong paliton. Pakapinan ko ni jag tungas kilo. Di ko daghan kaayo. Ingon tag 20 kilo dali-dali bitaw ko ngari. Kanino, manan bibili ka ng 80 na lang daw. Char. Dali nung ko gari. Kung makaganansya na jud ko ingani ba? Kay tag kuan na naman ng kilo, tag 20 na lang ko ng kilo, tag 80 di ay. Na gamay ring atong maganansya ingani sa atong budget. Gagmatoy man ang mga isda. Ingon tag 20. 80 di ay. Oh. Agaw di mo sa kagatos 20 di sukle. Nabali man di ang kibot. Arang daghana ka adyong isda oy. Oh, sana all 80 lagi. Kining dagko man nga burot tag 80 pud ni. Pakapinig 100. Oy, my god. Di naman din na. 180. Uy, nganong mahal man. Mulati. Kay ingo magud tag 20 ra kunong kilo. Nya naon sa barang hitabuan nga tag 80 man di ay. Kanang tamarong. Kanang tamarong. 60. Way gagmay ana, dagko man na puro. Agi gagmay ana mo pala ginakot eh. Ran sasang gagmay ana Franz. Kantunay gagmay na. Oh, 200 200 pon. Gagmay. O gagmay tamarong. Na gwapa oy. Oh, wali tira ni binana ni. Ikaw man. Ni suki sa Limoncito. 20 ra Jeffrey, Limoncito. Ano mo pangasi mo biscuit eh? Alma Joy. Alba ko. Suki sa Limoncito bisan di ko mo palit tagaan na lang ko ani sa akong basket. Mo ni mga pinangga ng suki. Char, binangga di ko suki. Madyo na lang mo security guard Mga din pinangga ako. ng suki ate. Tabangan ra ba ko anig arsa. Mong palit na lang ko. Daghan ka yung isda diri ang dapita. Oh, presko gyapon kaayo. Aligre ang merkado karon kay baratong isda oh, daghan ka yung namalit. Ang ani nga klase nga isda ora kaabot og 200. Pila man po ning kilo kana? Oh, kana. Miss pilang kilo sa imong 40. Libdaw. Oy, mahal gihapon. Okay. Hi, desi Ate Marian.
Akong suki sa mga pinaslan o mga pinukutan. Wala lang. Iyang silingan nga gwapa kaayo. Hi to my vlog. Dili lagi ta makalabay ug di ta mo palit diring dapita lagi. Gina. Hala oy dagan jud isda karon. Diyan ang suki, BIR. Hi ate, hi to my vlog. Oh. Hi to my vlog. Nakitaan mo niya tao katabang? Oh, sister-in-law. Dito sa San Antonio, Ilabalay. Oh. Ang dili maglaba, dili maglaba ka magluto ng limpyo 5. Luto og limpyo. Ato ako sa tindahan na sa North na datbang sa GB Hotel. Og naa man gani ha. Okay. Sige, salamat.